Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Pili ka pa dahil mo tabang nako. Nganong dili magka-sulti. Okay. Oh, may misangpit ni mo. God, si Fiona. Siya kining niabot. Kinsa ka na ba kung miabot, Andre, nga niya ang magpaingon nato? Si Fiona, ang akong hinigugma. Imong hinigugma? Andre? Abi na ko, wa ka na makapaabot na ako. Ay, dong Andre. Gikuyugan ako si Fiona, dong. Salamat ng inyang. Kining dong Andre, kinsa man ni siya, dong. Guwapa lagi na siya, dong. Fiona, ng inyang, si Ma'am Sophie Jimenez. Ang owner sa building among gitrabuhan karon. Hi, ma'am. Hi, Miss Fiona. Hi, Ma'am Jimenez. Inyang ko, ma'am. Yangi for short. Hello, Miss Inyang. Hala, nakatag-an lagi ka, ma'am. Nga miss pa ko. I am pleased to meet you, Miss Fiona and Miss Inyang. Me too, Miss Jimenez. Ay, nako, ma'am. Mi one. Kaya ako ramang usa. I need to go, Andre. Kung may problema, mahimo kang mutawag or mag-message na ako. Okay, ma'am. Salamat. Ma'am? Miss Fiona and Miss Inyang, bye. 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 Andre? Yes, ma'am. Wow. Hala. Iya din ang auto nga bago og sinaw kaayo. Di may ano yan, no? Oy, nahilom lagi mo dong Andre, dahil Fiona. Tara ng Inyang. Mabalik kita sa office. Fiona, magdungan ta. Mag-lunch pa ta ninyo before ko kamo ihatod si nang inyang sa inyong gitrabawan. Bitaw dahil Fiona. Tigpadiod to na hapit, oh. Pabuta lang ko ninyo sa makadiyot. Magpasalamat ako sa hepe nga mitabang nako. Excuse. Hala ka, dahil Fiona. Naunsa man ka. Unsay na unsa? Umagod ng Inyang? May nasabtan ba ako, day? May nasabtan ko kung ngano ka. Ikaw, Gidnang. Wa man good. Pero hindi na lang kumusulti. Kay maabdan unya tang dong Andre. At para ta sa office na ito mag-istorya. Shit! Fiona. I don't like her. I don't like her! Katugnaw ba di ay ining imong auto dong Andre, oy? Mukurog man ang tanang parte sa atong lawas. Kami nga ba, oy? Mura mag-akurang usaag sakay ining auto ni mo dong Andre. Hilo man kaayo mo? Nagbungol mo, no? Hala, naunsa mo, oy? Narotas kananan. Klase-klase ang ilang mga pagkaon din eh. Native chicken ang ilang specialty din eh. Uban sa mga labas po kaayaw nila ng mga seafoods. Wow, my favorite! Narotas may entrance na ng kananan, Fiona. Nanginyang. Sige. Kanaw lang mo daan while nga magpark ko ining auto sa ilang parking area. Pagpili mo o pag-order lang mo daan ha, kung unsang pagkaon ang inyong gusto.
Bisan kung mulimod ka pa day, Fiona. Pero klaro, gyud kayo nga nagselos ka adtong Miss Jimenez nga diha ng daan nga gikasulti ni Dong Andre didto sa police station. Uwa man gud ng inyang. Ay, ayaw dalanggot paglimod ay. Miagi baya ko, ana. Kaya di ko na nato kapungan, oy, sa pagkatinuod lang. Kung naay gwapa nga ikaistorya ang atong yabo, urbana, ay, nya, kuan na, kailaman ta sa babae, uwa, ay magselos gud ta, oy. Di lang ta mo angkon, bisag halata pa. Wa makatingog si Day Fiona, kay tinuod man. Igo ka no? Nang inyang mian na magpaingon si Andre. Ayaw na pag-iskutan. Okay. Ato lang ta magdiwa sa office, Day. Before 5, mga 4:30, magpaabot na ko nimo dito sa gawas sa Fiona. Bye, Dong Andre. Thank you sa lunch. Busog as in. Full pack. Ikaw ba no, Day Fiona? Nagpaklaro man ka ni Dong Andre nga nagselos ka, oy. Wag yun ka, magtingog-tingog. Naginiang, ikaw na lang usad diha. Tuwan na si Miss Fiona. Ahak. Bantog rang way mitubag. Ako naman lang yun ang kusa. Misutoy naman na ituglakaw si Day Fiona paingon sa opisina. Ay, si Day Fiona ba? Mamiya, lang yung buhi. Bitaw, Day Fiona ba? Seryoso nga istorya, ha? Kanang selos, maayo man na. Kung ibutang sa lugar. Kay matod pa nila, no? Bati ang relasyon nga way selos-selos. Oy, way lami. Maayo ko nun nang may selos-selos, away-away. Kay human ko nun sa away-away, binontagay. Ay, pastilan, wag yun siya mungisi. Oy, serious gihapon tignaong ba? Oy, gibaliwa lang yun ko niya, oy. Kung ikaw ang pangutan-o ng inyang, unsay rason nga dito katong Miss Jimenez sa police station uban ni Andre? Makaingon ka ba nga way bugat nga rason? Nga dito katong adunahang Sophie Jimenez uban kang Andre nang... nang inyang? Day Fiona. Obvious kayo. Kung saan rason nga nagpagkahilom si Fiona. Sa ila palang panagatubang ni Miss Sophie dito sa police station. Ba't kung sa may naa sa unahuna ni Fiona, wako'y anging ikaw o kadlukan. Oh, gusto mo kinimitawag? Unfamiliar number kini. Kay waingan nga mi apir. Isam gani. Hello? Hello. Engineer Andre Martin, sir. Kumusta? Kisa na eh? Kadali mo na bang nalimot sa akong tingog, Andre? Oh. Breaks? Ikaw ba kini? Oo. Ako kay Andre. Si Briggs. Kumusta na, Andre? Kumusta na? Okay lang. Ikaw, Bricks, kumusta na? Well, titingali ko magkapanawag ni mo kung dili pa ko okay, dili ba? Long time no see, Bricks. Yes! Long time no see. Kung basihan ako ang number nga mi-appear diri sa akong phone, nga gihands-free na ako. Number kini nga niya sa Pilipinas. So, nagpasabot ba kini nga nabalik ka na din sa ato, di ba? Yes! Nera ko sa ato. Ngano? May problema ba? Gikasubukan na ko ang nahitabo na itong higayon nga sakay na kita sa plane, unya, sakalit lang. Stop that bullshit, Andre! Oh, Sabay relevance niya nagkaroon.
nga nakabalik na kami, si Chuck, dinis Pilipinas, ha? Oh, I'm sorry, Briggs. Di na ko intensyon Stop sa... it, Andre. Stop it. Ang umusta lang ko sa imong paboritong professor. Si Professor Jeronimo Villa. Kumusta na siya? Di pa lang dugay nga diri sa Cebu, but nakabiya na. Ugahin siya. I don't know. Maybe atuan na siya sa kauluhan. Mao ba? May katawa ka. May katawanan ba sa misulti? Wa man tingali makabuot na ako kung mukatawa ko, dili. Dili ba? Yes. Wa. But sa imong gibuhat, ang imong pagkatawa na sabot kong reaksyon kung unsay akong gisulti. Oh. Mao ba? Kung ingnon ko ikaw nga dili. Unsa may mo ikasulti? Wa man sa tingali makabuot na ako kung mao ka na akong pagsabot sa imong pagkatawa, Briggs, di ba? Shit! Bye, Briggs. May hinungdanan pa kong pagyatiman. Nabalik na dahil silang duha si Jack dito sa Pilipinas. Unsa ka din tabong silang kaso dito sa Japan. Unsa ka gidi ay nga nabalik man sila din eh. Bisan pag may kuha sa CCTV ang akto na pagransak na itong duha ka tao din sa apartment na kung kipuyan. Apan mahug sa wa nagyapon kini kapuslanan. Kay pulos man sila nagbunit. Ug sa lain usab nga area, di nakita ang ilang pagpaingon din eh. Naka-full helmet sila samtang nagmotor. Ug sa din sa dinhi na sila sa area. Pagkuha nila silang helmet, nakabunit na silang daan. Hinungdang nga lisod yun ang pag-ilan nila. Pero yun na, ang ilang bayon. Ibalik ako pag-view kining maong clip. God, no. Ang bayhon sa duha ka tawo nining kuha sa CCTV. Nining maong angkol. Bisang tulog na kabunit ang ilang mga naong. Apan bayhon yun nila ni Briggs o Jack kining tuwa. Bisang giun siya ko sa pagbalik-balik o play kining maong clip o kining usang nga mo'y frontal view nining duha nga nagbunit. Ang ilang mga lihok. Or even ipus kini. Di gyud layo sa bayhon nila ni Briggs o Jack. No. Kung tinuod kining akong pagduda, unsa ilang gipangita din sa apartment. Unsa man. Yun na ba? Ang hard drive. Ang hard drive nga gihatag ni Professor Chutomo kanamo ni Professor Jiro. Tugod, ay na ka to. Wa ba kag to makuha nining duha nga miransak din sa apartment? Wa din eh. Wa din eh. Wa din isang gibutangan. No, dili. Di kinibay mo. Nakita ko na kung unsa ka importante ang mga files nga nasud dito. Dako kay kinig mahimong kadaot kung maadto ka to sa mga taong dautan. Oh, si Andre. Siya kining mitawag. Pahala ka. Dili ug dili tagit ka tupakon. Oh, wa na. Mihunong na. Oh, pipalit siya tawag. Pahala ka, Andre. Basta naglagot ko nimo. Naglagot ko nimo. Huwag ko niya tumaga. Fiona. Oh.
Si Sophie Jimenez. Unsa yung tuyo? Nganong nanuwag siya nako na ning orasas kagabi yun? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please Ni try your call unattended na later. lang. Pero wakit niya to pa ka. Sa iyang messenger, makita din hingawa siya mag-online. Pero suwayan ko sa pagtawag. Oh, miring. So, di siya offline? Maybe natulog na siya or may posibilidad nga silent mode niya ang iyang phone. Okay, tigali ko ningon ni Ana. But maybe, ki-ignore lang yun niya. Oh, shit. Sinahita po na ako. Ganong... No. Ako nga usa ka Jimenez? Ki-ignore lang sa usa ka engineer? No way. But... Unsa pa kining akong gipuhat? May boyfriend na ko. Si Harvey. What's wrong with me? Salamat. Kaya wala si Mubarak ang tawag. Imposible sa tingali nga related sa among kitrabaho sa silang building ang iyang tuyo. Kaya laom nagkagabi yun. Pero unsa man? Unsa? Pero dili. Dili ko ang imbutangan og Malaysia ang iyang pagpanawag. Kay gawas nga usa siya ka Jimenez nga dunahan kayo. Usa pa? Basta. Di ko bot nga magkasukod ni. Labi na kay himatikdan ako ni Fiona. Nga may insecurity ng daan. Pagkasayod pa lang niya mismo nga ang anak nga babae ni Mr. Gabino Jimenez nga mao si Sophie mao ang personal nga nakikontrata nako para sa mga pasilidad sa pag-o nilang building. Ay, bastila na. Ayag na balik kayo. Sila walang rasa. Ay, mabagod ko. Tagan para ba ko katimanon sa office? Ay, adto lang kumaligo sa office. Ang akong phone. 10:30 na. Pastilan. May miss call. Kinsa maning number? May message usab. Akong basahon na. Gikan ni Professor Jiro. Gikan kaniya kaning message nga nag-remind ako sa pag-amping sa hard drive nga gihatag ni Professor Tsutomo Kuroda kanako. God, no. Tingalig na kuha ginila. Kung sa duha nga miransak din eh. Huwag nakuha lang hard drive. Di kanimay mo. Di kanimay mo. Toda. Nakamisis si Professor Jero na ko. Tawagan ko siya. The number you have dialed is either unattended or out Di of makontak. coverage area. Nakamisis siya na ako samtang natuog ko. Pero ganun dili siya makontak. Unsa may rason na. Makalibog. Iya ba kining gituyo nga di siya makontak? Mauka. Mga ikog dispensa ni mo bro, BJ. Nga gidisturbo ko ng sabi ka. But uwa ko'y laing nahununaan nga makatabang nako. Ug nabalaka lang kung... Diretso ako sa imong tuyo, bro. O guwang kaya nga yung playuan ako, dispensa, bro. So, take ko sa ako yung katabang mo. Kung sa problema. Salamat bro. Saman, bro. Bro, nabalaka na dyan ko kung unsa karo'y tinuod ng kahimtang ni Professor Jero. Kaya bini mo, may miss call siya, ako may miss call ko gikan niya. Atol yun nga katuog ko. O nag-message usap siya, mga kadlawon kinidihang akong natanaw ang oras sa miss calls,
ug sa iyang message. Pero diyang may return call ko, sa mas nangaging mga adlaw, di gina ko sa magkontak. Bro, kung mo sabtor nga nagpanawag sa nimo, nga wa pa na matubag, o nagka-leave pa kayong message nimo, so ato pa sabtor nga, okay na. Right? Kana bro. Pero nganong dili ko siya magkontak pagbalik. Dinay mga orasa, pero sa mga oras sa kadlawon, nagpanawag siya. Ang circumstansya bitaw bro, unusual, di ba? Kay dili sa ingon ini. Suod mi. O nakaila ko ni Professor Jero bro. O sa akong pinubre nga pagsabot. Mura ba siya kosyos o baka may gikadlukan? Nakuha ba ni mo nga akong gimin bro, DG? Yes, bro. I got you. O mausap kaya akong pagsabot. But don't worry, bro. Nagkailan ko siyang number nga gigamit. Aron, malukit na to ang origin siyang pagpanawag. Same number ang gihapon bro. Ang yang gigamit pagtawag. Mao gihapon kining numbera nga akong nahatag nimo. Well, tagil ko balik, bro. Gusto na ko kining ma-double check. Okay bro. I-send na ko kini right after sa ito pagsulti. Miyapit ko din ni Hari. Tuchi kung wa ba mo yung mga problema din sa iyong trabaho. O baka may kinahanglan mo din eh. At kusupar, Andre, okay naman. May nun. By the way, wa man ang mga Jimenez sa site. Wa ba sila reklamo or concerns? Wa, may naan niya, sir. Bisan nila na lang tao. Oh, ay, nowadays, si Miss Jimenez sila eh. Nay, huwag palibak. Hi, Andre. Si Sophie. Nag-check lang ko kung pila na ka% ang agi sa imong mga tao, Andre. O na-impress ko. Kay hapit naman na imo man ang trabaho din ni. Yes, Miss Jimenez. Miss Jimenez? Oh, I mean, Sophie. Sorry. Ikaw, good? Until now, wag ka pa paghihapon maanad sa pagtawag na ako og Sophie? Medyo. By the way, I called up, but ki-ignore ni mo ang akong tawag. Yes, I'm so sorry. But, medyo nabisi lang yun ko. Kay may problema sa kong getiman. O nalimot ko sa pag-return call ni mo. Anyway, nakakita naman kita sa site. Muwas na lang tingali ko ni mo kung may problema ba or kung sa baka. May concern ka ba sa akong mga sakop din sa ilang trabaho? It's okay. Forget about it. Basta may mahinungdanon kang tuyo. Just forget it. Okay. But, if ever, doon na kay concern, labi na sa kung mga sakop din sa ilang trabaho or bisan o sa in relation din don't hesitate to call me. Mutawag or mag-message ko nimo, but imo ra gihapon nga gi-ignore? Sorry. Just kidding. Ayaw kinag-isuot sa mga hunahuna. May mga higayon mang good nga may gusto ko ipangutana or ikonsulta nimo. I mean, related sa imong work. Or mag-ask ko sa imong idea kung what's best para ining butanga or unsa ba kaha. Mga ingon ni Ana, Andre. Usban ko, Sophie. Mga ikog dispensa nimo sa mga higayon nga wag ko makatiman sa imong mga calls and messages. But paningkamutan ako nga dili na kinimo sa pa. Great. Gikan din asa man ka? Madiretso na ko sa office. Dagang trabaho ang nagpaabot ako dito. I see. But Yes? bitaw, gusto lang kong magkasuod ka. Ha? Kaya kana bitaw may mga higayon nga related sa imong work nga applicable sa among company. Kana bitaw aduna ko'y mapangutana anytime. I mean,
Dili tingali sa mga higayon nga late nights na, which is sayop-sab na ako. But I hope nga, if ever mahuman na ning imong kontrata na mo, daghan man ko og project si daddy nga nagkinahanglan bitaw nga mo konsulta sa mga expert, labi na sa imong field. Nga nakita bitaw na ako ang imong expertise. Well, kung dili lang busy, naragyo ko, Sophie. O kung dili sab ko nimo makontak, maghatag og contact number nimo sa ako mga sakop. Aron nga anytime or may mga higayon nga mataligaman, ako bang mataligaman ang imong calls or messages, may makontak ka. No. Lahi ra gyud kun ikaw mismo ang akong ikasulti. Kay mas misalig ko nimo, Andre. Maybe nasayop ko. Ba't ang iyang mga lihok o sinultihan? Nasabot kong... Dili. Di ko kiniangay nga isuod sa kong nauna. Dili. Oh, si Fiona. May gamitawag siya. Hello, Fiona. Dili gyud ako manawag nimo. Pero napugas lang ko. Tungod ining imong pouch nga nahibilin diri sa among office. Ha? Unsa ka pouch? Ipabilo rin ako sa guard. Atulan dito ko ha. Oh, hello? Fiona? Fio? Kidritsor sa niya putol ang iyang tawag. Pouch? Unsa nga pouch ang nahibilin ako dito silang office? Murag may hisabtan ako ni mo, Fiona, kung ganong naingon ka anak ngadto ni Dong Andre. Na murag may kahiubos ka ngadto niya. Ikaw gyud ng inyang. Wa man gud. Si Fiona, oy. Wa man gud ng inyang. Ay, tungod pa itong imong gisulti na ako, no? Nga imong nasabot nga buot magpaduol ka tong Sophie Jimenez ni Andre. Sinang inyang. Ay, dahay, miagi sab ko, ana. Labi na adtong noong alaw ba, sa cute pa kaayo ko, dili parehas karon nga kuyot na. Ikaw gyud ng inyang. Ay, ira, arang-arang, intaw kay medyo bipahihom na. Bitaw, Fiona, sa ako nang gikaingon ni mo pa. Puutan gyud si Dong Andre. Makasalig gyud ko niya. Trabaho ra gyud nang iya day sa kumpanya atong Sophie Jimenez. Ay, bitaw ng inyang. Dako kog pagsalig ni Andre. Kay naibaw kong kasaligan siya. Naaraman lagi di ay na. Nga nung mag-iningon pa man ka, ana. Dili lang gyud ako tuyoon ng inyang. Aw, kon maingon, ana ka nga dili ni mo tuyoon. Tuyo alang, aron dili ka maingon, ana. Sinang inyang. Ay, bitaw, day. Lahi ang komedya og seryoso, no? Ayaw nag-isod sa imong buot, oy. Kay ikaw, ragyo'y alkansi. Good morning, guard. Ay, Fernando eh. Morning, sir. Di pabili ni Miss Fiona, sir, oh. Para imo ko ron eh. Dito. Itawagan mo na ako siya pag abot ako din eh. Dili man makontak. Sir, oh. Ang pouch nga kong kisudlan sa hard drive. Naghihatag ni Professor Chutomo. Akala. Salamat. Kiniardi kini. Salamat. Ay, salamat! Nahuman, nagyutaw ng akong gitrabaho. Maayo ka ng inyang, kinahuman na ka. Ang akong trabahoon ay nagtipon og pagi sa akong table. Maubit ang giduol ko ikaw na Fiona, kay tabangan ta ka. Ay, ayaw nang uy. Okay ra. Kaya
kaya ranin ako. Sige na, aron ba mahumandayon ug makarelax ka na? Sure ka nang inyang, ngayon mo kong tabangan? Oh, day, oy. Bebe, unsa ba akong buhaton? Sultihi lang ko. Uy, kalaang ba atong panghupawa? Problema? Wa man ang. Kadiyot di ay tuoday. Taon-taon na lagi kung wa makamatikod ni Dong Andre, nga wa na maanhi sa atong office. Nagwar mo? Ikaw gitnang. War ba? Bitaw dahi. Kadong wa naman maanhi si Dong Andre. Day, Fiona. Wa man ron siya din sa ato nang. Ha? Ay, kayain man di ay siya. Mingon man siyang may atuon kuno siya sa Mindanao. May project kuno sila dito. Pero ang iyang mga tao, ni araman din wa man dada. Hala, mao ba? Unsa kahang project ka? Ambot lang niya. Uy, kalain. Ug ang tudron. Ang tudron, wa ko'y palita bahay niya. Kuno unsa. O kumusta na siya dito. Wa na lang sab ko. Nge, pag-sure diha day, oy. Bitaw nang. Pagtarong day pa. Nagsulti lagi ko sinuod nang. Taon-taon na gito siyang tuwa sa Mindanao. Wa gyud siya manawag nimo. Bisan ka usa. Sa bago pa siya dito, nagkapanawag. Pero after ato, hangtod ron, wa na. Uy, kalain ko ni Dong Andre. Sige lang nang. Okay raman sab ko. Unsa goy okay? Okay ra na nimo? Okay na lang. Hala, Dili lang ta maghisgot pa niya nang. wa gyud ko magtuod ay nga tuwa di ay sa Mindanao si Dong Andre. Nga taod-taod na di ay siya dito. Wala wasap ko magdahom nga ingnon ka di ay ini. Pabuutan-buutan na di ito siya pero di ay... Hay, parihas gyud di ay ning tanang lalaki, no? Maayo lang sa istorya pero wa sa buhat. Bakakon. Gusto na nang. Basta ang ako. Nga gito na akong kaugalingon. Nga dili na magunahon pa niya. Nga gipaninguhan na ako nga malimtan si Andre. Day, Fiona. Magbuwag na ta dinhi ng inyang at tulog ko magatang og kasakyan sa atbang. Ay, ayaw, day, oy. Ihatod ta ka sa imong gipuian. Ay, ayaw na nang uy. Kaya ra na ako nga ako rin mo uli. Taod-taod na akong giana na nga akong kaugalingon. Nga, sa bisan unsa, makahimo ko nga ako ra. Isa giunsa na ko gunahuna pa, day, Fiona. Hangtod ron. Dili gyud ko makatuo nga ingon ana di ay si Andre. Dili na lalagi ta maghisgot pa niya nang. Kadiyot lang, day. Wa ka to'y laing babae nga giupanan si Andre sa Mindanao? Oh, Wa ka, ha? nang inyang. Noon siya ka man, Sophie. Init ka man kayo ko. Ayaw na ko pangutan apa, Harvey. Basta ayaw kong tugawa. Ayaw kong sa muka. Aron dili ikaw mapahimungtan ako sa akong kasuko. What? Bye! Wait. Pwisit. Ma'am Sophie, phone call. Si Mr. Cheng. Nanawag ko no siya sa imong phone, pero unreachable. Dili ba giingnan taman ka nga kung may manawag na ko din sa office, inangwa ko. Magkapila ba ko magsigig balik ni Bugsulti? Sorry ma'am. Ganiha pa man gud ni siya nagsigi og panawag. Unya, importante man kuno kaayo ma'am. Shut up! Hang
that phone, okay? Dugay na mong nakamatikod nga ingon na ni ini si Sophie, Sir Gabi. Sa panahon pa na ongoing ang construction sa iyong mga building. Come on, Harvey. May problema lang tingali sa office ang akong anak. But don't worry. I will talk to her. Mayroon tag. Ingon lang ni Ana, Sir Gab. Nga problema lang sa office ang reason nga naingon siya ni Ana. Ang ako lang kung lain ang hinungdan. O unsay na sa mong hunahuna, Harvey? Manginaot lang ko, Sir Gab. Nga wala yung tao nga nahimong hinungdan. Nga naingon siya ni Ana, nga rin ako. Harvey? Worry si Harvey nimo. Dad, Gab, please. Ganong dili ka man musultin ako. Kung unsay problema, my dear. Sophie? I'm not feeling well, Dad. Oh, so, you need to see our family doctor. Aron nga ma-check up ka, kaya tingalig. Kung saan ka lang ipamatin mo. Kaya rin ako ni Dad, og nag-take na kong medicine. Just leave me, please. I need to rest, okay? Ay, Sophie. Dad. Okay. Basta, makinsultiro niya ko nimo kung okay na ang pamati nimo. Shit! Hain man si Andre. Hain siya. Ganong iya mong kong gipalagot. Si Jasper. Hello? Jasper? Kumusta naman ang akong gisugo ni mo about ni Mr. Andre Martin? What? Ato siya sa Mindanao ka may project siya dito? Ug diin ka man masayod labot ini, ha? Diin! Unsa? Ikon ada na dayda si Andre sa uda pa, day Fiona, nga mawa lang og kalit, ug dili magpahibaw kung diin siya. Unya mo to nga lang og kalit, nga dili lang pod magpahibaw. O nang inyang. Pero, gisabot ko lang siya kanunay. Ay, okay raman unta kung magpahibaw lang siya ni mong klaro kung asa siya o unsa ang iyang mga lakaw. Dili lang ko mamugos niya ng inya nga musultin ako. Kay dili pa man may kasado. Og I know, o ako'y katungod niya. Gano kung ma, nabisan di pa mo kasado, may relasyon man mo. Pero dili na ba siya ng inya nga may katungod na ko niya? Aw, tingali. Pero depende ramang gud unta na ninyo. Sweet kaayo mong tan-awon ba? Kanang makita ta mo sa wa pa siya mo adtong Mindanao. Habi na ko, wa gyud mo'y problema sa inyong relasyon. Unya, kung kalita sa to siya tuma, kira ka. Pero maayo tingali nga pahunaton to ni Mustong Andre day, oy, kung mapalit na to siya. Kung unsa pag yun, kung tinud-anay pag yun ang iyang pagpakigrelasyon ni mo. Kay kung dili, maayo pagwa, maayo pagpagbuwag. Nang inyang. Kaysa igon ana na lang kuday, ikaw ramang kundi hapon ang mag-antos. O diya siya, kung hain mang gani ron, wata mahibaw, may laing babae siyang kikauban dito, o pwerte na nilang lipay-lipay dito. O wala na, basta nila, sorry na if yun na, ayaw sa panigpapaa, oy, tatakap na sabit. Kumidya na tong ako, day ha, kumidya na ba yato? Tigalig la ino ni mong sabot, tuopod ka. Namihunong ka man, Jack. Ha? Ni alta din ni Bro Bricks. Dapit diin, nahimutangan ang gipuyan ni Fiona. Oh, mao pa? Good. Hain. Hain yan na. Hain! Basta mauna to'y akong itatambag ni mo
Fiona. Ayaw na pagsigi ko na una ni Dong Andre. Kay ikaw, ragi kabuangan ato. Nang inyang. Pero kung mabalik gani yun siya, magpakipot. Ayaw ipakita nga easy girl ka. Na sayon ra kaayo ka niyang biyaan, ug sayon ra sab kaayo niyang balikan kung ganahan siya. Bye na nang inyang. Oh, sige, bye na. Pero ayaw na pagsigigilak, ha? O nang. Sige, day. Bye na. Kay matuog na ko. Kay mo trabaho para bataog na. Sige nang inyang. Ug ikaw, ha? Katuog na po. Tingaling magsigi na po kagilak. Ayaw usiki ang imong mga luha sa tao nga wa maghatag ni mo bilin. Bisag sa una ko pagpugusang akong kaugalingon nga malimtan ko si Andre. Pero ang iyag yung panagway ang makita ko sa akong hunahuna. Kung sabi ako na himong sa ni mo, Andre, nagiingon man ko ni mo ini. Unsa man. Doon ay kipagkot ang mga iro. Basit sinang maring nga nagmiabot. Akong liliun. Kining laser na. May kuryente mo yung angay ning mga iro. Kining. Oh. Tuwa. May yagak ng mga iro nga. Nagkakuros ka sakit ka na igos kuryente. Tapos kayo di ba abutak? Ang raman ka ng panyo na may chloroform. Karang magpasimhot ni Fiona. Karang makuyapan siya. Dia bro. Dia Flex. Dia. Sudlo na nato siya. Nausam itong mga iro. Nga may iagak man itong maayo nga nakalayo. Mura sila kisakitan. Basin o gibugno sa laing mga iro. Kaya usahay ra ba? May mga libod siroy nga iro nga musudin eh. Og mamugno sa mga iro dias na taran. Oh, may nanugtog. Sinang Maring na gitro na. Nang Maring? Ikaw na ba na? Kadiyat lang. Na. Nang Maring? Oh! Pasabot ini! Oh! Pagkakasing sa mga motro. Siya pa yung ipabot. Aswatan na siya ron niya. Makarga sa sakinan. Pagkali. Kasi may mga tao magkakita na to. Sige na! Ops! Naghinam-hinam na kong mudimdim sa katap-isip nyo na, Bro Flex. Butakal ka! Magbilak siyang dugo, sabi, baby. Magbilak siyang dugo! Niya na ta sa sakinan, bro. Sige, ablin na sa sakinan ron. Ako makarga si Fiona. Kadiyot. Pati siya nagingon nga badaan ninyo siya. Dito ka! Nalagpot si Briggs sa... Buwan na naigo sa kusog niyang kumo. Ibutang siya kung dili ka gusto nga may sama sa imong kauban. Ayaw po doon, ha? Ayaw po doon. Ako pistola. Agay. Ayaw kumuta nga. Kamat, sakit ka. Mabuhian ako si Fiona. Ambis siya. May kinalipat siya. Mutagal ko. Ibutan ko ikaw, Fiona. Pidagan gid siya. Dili ka magapalayo. Naigo siya sa akong kurente. Og biligid. Nasunog. Kinahanglan na makapalayo dayon ko. Satu! Ini yang benar adil! Mula penuh, dia flash rida! Lihat! Ariman, nasakit sa akong kuto-kuto. Marang naguba ang akong kabupugan.
Human malagpot pagkaigos ko mo at misteryosong tao. Sirin, mga pulis na karoon na singabot. Kinalang makapalayo ko din eh. Lisod kong lakaw. Si Chaka. Hain mo ka siya. Bahala na siya. Ang minumdanon niya. Makapalayo ko din eh. Day, Fiona, husto na sa husto na sa imong paghilak. Maayo gani kay gitawgan ko ni Maring aron anhiun ka sa ospital. Nagkurog yun siyang nagtawag na ako. Pero mo isulti sa doktor nga nag-check up ro nimo dinhi sa ospital. Na okay raman kuno ka. Wara man kuno ikoy daw ang imong kahitang. Mo isulti sa pipila ka tawo nga nakasaksi gyud sa nahitabo. Nga may tao kunong husto sa barog o gwapo, mistiso, kusgan o gahi nga mooy mitabang ug miluwas nimo batok atong duha ka tawo nga nagbonet nga mo kidnap unta nimo day Fiona. Excuse me. Pagya kong kanit. Ako na Ay, karon ni Andre ng inyang. Si Andre karon. Ha? Si Andre na? Siya na? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.